Uy, Belinda, kapiot ba ani imo sa nina? Junalo, nadyo yung mga butang na bisag unsa nimong pugos, di jud para sa imo. Kaibigan lang pala, kaibigan lang pala, napawi. Pero unsa mo pagkahibaw nga dili day para sa imo kung di nimo testingan. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Lahat ay gagawin para sa iyo. Hala, uy, piot jud di ay. Mauna, kay imo manggipugos, ikaw ra nung nasakitan. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Shut up! Pati ba naman kapiot sa sinina i-relate sa gugma? Pwede dyan?